Apil sa proyekto sa disaster preparedness sa probinsya sa Davao Oriental ang pag-turnover sa early warning system sa mga nasakupang lungsod niini. Kagahapong adlaw, Miyerkules, Hunyo 23 ning kasamtangang tuig, nahatag sa munisipyo sa Boston ng ilang early warning system atol sa ilang pagsaulog sa araw sa ilang lungsod. Kinigilang kuban sa Hazard Monitoring with Mass Notification IPPABX and Automated Weather Station. Dungan sab nga gipanghatagan ang mga lungsod sa San Isidro, Lupon ug Banay-Banay. Kini nga proyekto gipunduhan sa probinsyal nga paggamhanan sa Davao Oriental, pinaagi sab sa inisyatibo ni outgoing Governor ug Congressman-elect Governor Nelson Dayang Hirang. Tumong niining mga proyektuha nga mapangandaman ang unsa mang kalamidad o emergency nga pwedeng moabot sa ilang probinsya ug aron mahatagan og precautionary measures ang mga residente alang masiguro ang ilang kaluwasan. Ang maong mga ekipo dumalahan sa mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Nagpasalamat sab ang mga opisyal sa mga nasangpit nga LGU sa inisyatibo ni Dayang Hirang tungod kay ang ubang lugar sa ilang probinsya pirming maabtan o kalamidad. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.